Sayo sa buntag girumbo na sa 31 anyos nga si Marites Pontejos nga taga Bangkal, Davao City ang usa ka mall sa Ecoland aron mga-apply og trabaho sa gihimong job fair karong adlaw Mayo 1, Labor Day. Cashier ang iyang gi-applyan nga trabaho. Matud niya nagparehistro siya online kagahapon Abril 30 aron maprioridad sa interview. Dili na bago kang Marites ang pagpanarbaho isip cashier kay mausab kini ang iyang trabaho sa una. Namasin siya nga maswertihan og madawat sa employer. Duha na ang nag-ano sa kuan sa SM og diha sa Pikas. Munang nagpaabot na lang ko sa iya kay duha na ang nagkuha ko. Namasinsab ang mga aplikanteng sila Maria Hazel Fernandez, 21 anyos, nga taga Barangay 2-A, Magallanes, ug Jeronimo Manulong Jr., 31 anyos, nga taga Matina Playa, Davao City, sa gihimong job fair. Dili mamili og kinsa nga employer maoy serbisyohan ni Maria Hazel, samtang warehouse clerk ang target nga applyan ni Jeronimo. Pulos first-timer sa job fair ang duha. Kay lisod man gud mangita sa gawas, mas better job fair kay daghan kag mapilian. Warehouse clerk or automotive mechanic po, sir. Gidagsang sa mga aplikante ang Labor Day Job Fair kaganiha kay gawa sa online registration nga gipatuman sa Department of Labor and Employment Condole. Abli sab kini alang sa mga walk-in applicant. Kapin 5,000 ka mga bakanting trabaho ang gitanyag sa job fair karong adlaw. Sumala ni Attorney Jason Balais, ang Assistant Regional Director sa Dole 11, nga dunay 15 ka mga trabaho ang gitanyag overseas sa mga employment agency nga misalmo sa job fair, samtang 103 ang sa local employers. We are offering 10,258 vacancies para sa atong Labor Day job fair. So as to the number of employees, job seekers nagsige pag-abot, no? So unyang hapon may bala na to pila gyud ang nagparehistro og nag-participar na nag-attend sa atong Labor Day job fair. Gihimo sa tulo ka venue sa Davao Region ang job fair, sa Davao City, Digo City sa Davao del Sur ug Tagum City sa Davao del Norte. Nakigalayon ang Dole sa Public Employment Service Office kun peso. As of 10 kaganihang buntag, napulo na ang hired on the spot sa lokal, samtang wala pay datos alang sa trabaho abroad. Sa pinakaulahing job fair system update pasado las 9 niadtong Abril 24 ning tuiga, kapin libo ang pre-registered applicants. Alas 7:30 sa buntag gisugdan ang job fair ug natapos alas 5 sa hapon. Ang Labor Day Job Fair gihimo nationwide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.